Di ana mga lodi, akong gisaa din nyo nga maghimo tag sweet and sour mga lodi. Gahimo akong sweet and sour mga lodi. Init-init na mantika pero dili kay init. Akong gibutan ako ang tomato paste. Kung may tomato paste mga lodi, pwede ra ketchup. Niglono ninyo sa dili kayo init nga mantika. Kanang mubukal na ba? Ukay-ukayon yung taman mga lodi para dili magtibog ol inig. Butang na to sa uban nga mga para sa gulo ni mga lodi. Hinalang ukay-ukayon ginato. Dili kay kusog ang siga ni mga lodi. Di siya kay niinit. Oh, mao na ni ato ni butangan og 1/8 sa kabo nga suka mga lodi, 1/8 nga kabo kana bitong ubos pas 1/4 mao na siya nya. Ang tubig ani usa og tunga. Di man ilan yung mga lodi kay ang gigamit nga kabo ri dako mo gani. Now sa kabo og tunga. Kana bitong kabo gyud. Unya magsukod ka og kanang central nga 1/4 nga kapinan mo gamay sa 1/4 ba. Ibutang nimo diri. Nya dayon 1/8 pod nga kabo nga pineapple juice na kong gibutang mga lodi. Naanara ka simple mga lodi pero makakuan mo rin kaya akong gigamit ani nga sukdanan kuan mo dako unsa ni kanang kabo ba kabo gin nga kabo. Kamo diha kung magluto mo maghimo og sweet and sour kung cup nyo gamiton kuan na lang sunda lang to 1/8 cup nga suka, 1 and 1/2 tubig, 1/4 cup nga kanang central o 1/8 nga kanang naang pineapple juice. Mao ra to. Nya di abuton to bukal kanang pabukalon gini siya kay para mo ma-mix gid iyang kuan ba matunaw sa iyang kamay nya iyang masagoltan na ma-mix. Mao na higayon na magtunaw ko cornstarch niya karon ikabukal na ato ibutang depende lang sa gid kanang cornstarch ninyo kanang bana-banaon lang kay dili man pod palabiag sticky na to. Kinahanglan mo butang mo ani ukay gid dayon ha kanang ukay nga kusog nga ukay ba tuyok gyud kay nga ukay kay kun dili nimo ukayon og taman magtibug-ol man siya kanang bitong murag kuan kanang murag daghag mga kuan lawg-lawg kanang kuan ba magtibug-ol siya kinahanglan naglunod mo sa cornstarch hinahinayan imong kayo nya dayon ukay gid yan para ani ukay kusog kay nang ukay kun dili nimo ukayon og kusog magtibug-ol lagi siya kanang murag magkuan maglain-lain og grano ba mao na siya ani nya dayon ako dili na ako kay stikihon ni kay ni kabugnaw ni gud basta sweet and sour niya tungod sa cornstarch inig kabugnaw mo pilit na siya taman kana mo sticky na siya mao na nga ako magbutang ani labi na display ra nya ang butangan ani kay aircon o kan bugnaw ma ang butangan na displayhan na mo mao na nga dili kaayo nako kanon kanang stikihon lasaw-lasaw ra gamay o mao na ni sakto na ni mga sweet and sour na mga lodi depende nyo kung ang inyong butangan ba nyo niglamas nga kuan anindot ka na pineapple tidbits ibutang nyo ani kay naman ko lamas ani ibutang nyo mga lodi kanang carrot sili atsal bombay o pipino mao ni akong sa dili pa nako na ilunod mga lodi imbis ako i-blend ari lang ako lutoon sa sauce kay humot man yung pipino basta makuan sa init mga lodi kanang murag maluto siya ba nawa carrot sili atsal pipino ug bombay ra ko sa kalani mas mayo kung naa mo diha extra nga pineapple tidbits lami ibutang humot kay mga lodi apilas pabukal nani mga lodi pwede ra sa itaping sinyo nga kanang hilaw iblansa ninyo gamay okay di ara ilunod na nato mga lodi mao na akong gihimo ganina nga face filling cream dore puno ang sudlanan mga lodi ato gini punon pa gyud ibutang nato ang sweet and sour sauce nani ra mga lodi ikuan na to ibubo lang kanang pabugnaw na ba ayaw lang sa inyo ibutang ang sauce kung init-init pagamay ang kuan niya kanang iyang isda kay malata mas maayo itong makahunga o gamay mabugnaw kay mugahi naman to gamay siya ang iyang gikot nga harina usa pa nimo ibutang ang sauce nga sweet and sour okay daghang kayong salamat sa pagtanaw sa akong part to mga idol nga gihimo kog sauce nya ara kanang shout out ko sa akong mga bag-ong mga followers ug sa mga daan nga followers ug mga katong nga supportive kayo salamat kayo nya salamat kay sa pagtanaw niyo sa akong video mga idol ha. Woohoo! Thank you!